kita nagsilot sa Dios. Pero tungod siyang gugma, mao'y kadaugan alang natong tanan. Ang kamatayon nga magdala og kinabuhi. Tulo ka simple nga pahanumdum alang natong tanan. Mahimo unta bahin sa atong pagsaulog karong Biyernes Santo. Una, pagsimba sa krus, pagpasalamat sa Dios tungod sa iyang gibuhat alang natong tanan. Ikaduha, unta ang atong tinguha sa pagsaligway sa sala. Kay sala man ang hinungdan sa kamatayon sa Dios, sa anak sa Dios. Unta sa atong bahin, makaingon kita, biyaan nako ang pagpakasala, isaligway nako ang sala. O ikatulo, unta ang atong pagbago saad sa paghigugma sa Dios, pagbukas sa atong kasing-kasing siyang grasya. Kung saad nga ang bunga nining gugma sa Dios mo'y atong pagsilbing pag-alagad sa atong kaigsuunan. Unta kita nga nakadawat gugma, grasya sa Dios, mahimong instrumento sa kagawasan, sa paglaom, sa kalipay, sa pagtanaw nga ang kaugmaon dunay maayong madulot alang naton. Alang sa atong kaigsuunan, pinaagi nato. Bisa ginagmay pero kinasing-kasing nga pagdala, paglaom sa atong kaigsuunan, kini mo ay minungdanon nga pagsaulog nining tuig 2025. Padayon nga naglakaw kita diha sa paglaom.